Samtang sa laing balita, pamilya sa OFW nga namatay sa Dubai nangayo og hustisya subay sa ilang pagtuo nga may foul play sa kamatayon niini. Ani ang report. Si Sheila Satinyaman, taga Dumaguete City sa Negros Oriental na narbaho sa Dubai. Modua ka tuig na ang nakabsan sa kinabuhi human gikataho nga nadasmagan og sakyanan niadtong Mayo 26, 2023. Matod sa manghod nini nga si Robilen Kinsa na hinabi sa GMA Regional TV Balita Misdak nga nagtrabaho ang biktima isip tig atiman sa maero sa palasyo dito sa Dubai. Samtang naghimo kini siyang trabaho sa Dog Training Center ug mopalit unta og tubig nga mainom apan kalit kuno kining nabanggaan og sakyanan base sa report nga ilang nadawat. Nadala kini sa tambalanan apan giingong gideklarar nga dead on arrival. Base sa death certificate, cardiac arrest ug neck injury ang hinungdan sa kamatayon sa OFW. Apan nagtuo ang pamilya nga adunay foul play sa kamatayon ini. Nakabalik na sa Dumaguete City ang lawas sa OFW ug nalubong na apan nangayo ang pamilya ug hustisya. Sa tinuod lang galisod mi sa pagtuo nga purely accident ang nahitabo sa akong magulang. Kay kung katong naa sa iyahang liog tungod to sa autopsy, nganong gamay raman. Ug nganong ang autopsy result wala gipadala kauban sa iyahang lawas ug sa ubang papeles. Samtang ipasalig ang Overseas Workers Welfare Administration kung OWA Region 7, kamadawat sa pamilya sa OFW ang financial o burial assistance nga 220,000 pesos o kapilusab ang livelihood assistance nga 15,000 pesos. Katong death documents na ilang nadawat kay naabot man ni ang patayng lawas ni ma'am pag June 8. Okay. So along with the cadaver nadawat pud ni sa family ang documents. So katong nadawat nila nga documents mo to i-submit nila, photocopy ra man pangayoon plus mga proof of relationship. Samtang magkikalayo ng OWA sa Department of Migrant Workers ug sa Department of Foreign Affairs sa gipangayo sa pamilya nga pakisusi sa kamatayon sa OFW. Coordinate ta sa Department of Migrant Workers and sa DFA po kay para atong mapaabot sa atong consulate dito sa Dubai. Ma-coordinate po nila ang Ministry of Interior dito kay para if mo gyud ang request sa family nga makamit gyud ang hustisya, then we will coordinate with those agencies. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.